Cardo. At tulad na sa ato ang minahan. Ang payong. Tara, madam. Tara nga. Let's go. Tara. Sus. Itay na hago, sina bulahan. Ikaw? Ano si madam? Pertir pun gagmaya. Madam. Ano mo kinas madam? Yan may maldita. Gitar ba kayo? Sabi na dato. Kung saan ka mo Ah, wala na. Balik ka. Wala na. Ni madam. Saman, daghan ang mugna kuha diha. Daghan na madam. Daghan. Pagtarong ha, basta wala. Basta nagsigil ang mugpaya. May trabaho mo dam. Kasi nakapuya Daghan na kay dam. Daghan kay bituwa. Apoy na kayo na. Kay ugma, ako ano ng pailisan. Pag pinanginay na ta, ay mo kaguol ka namoy bahit. Ilit mo panon. Ilit Oo, mo damo. sanon. Okay, salamat kay madam. Salamat kay dam. Salamat. Madam, itarungan lang yung trabaho ha. Oo, sige, Ayaw dam, ka sige, patay dam. patay yun. Tapos kapoy na madam ni. Daghan na kayo kuha madam. O sige, balik ko na mo unyang hapon ha. Okay Oh, madam. sige dam. Salamat dam. Tara. Salamat kayo madam. Sige. Sekali daghan kita kuha. Apit naman ng hapon. Balik ko to sa madam. Sagot mo, siya gapon mo bulahan. May dili ko oy. Kuloy sag ako. Di ko Hayan yung sira mo bulahan. Tara, Sige sila lang tagkuha na eh. pagpagwapa. Kita dili kay birthday ng kami. Saan ka Cardo? Ikaw man lagi nagpayong. Oh, dali mo. Taro nga, abi ako nalagyan sa payong alalay ko ha. Hapon naman no. So tingkulikta na rin ako sa kuang mga gold. Ay, kumusta na ka itong mga trabahante dito? Mga kultong naman kayo ito. Atong atuan Cardo. Madam. Oh, madam. May hapon sa, dyan nga, kumusta na itong gold ha? Pwede nang kulikta ko. Ada dam, daghan kay dam. Ate, ate, gol. Maayo ka na, tiba-tiba. Dam, kabaw ko gikapoy ko na. Inom dam. Cardo, Nangga kay kayo na mo dam. Nangga kay ka na mo. salamat, salamat, Imna, salamat. imna. Wala din hilo. Ah, wala dam, wala dam. Wala. Oh, kada ha, tayo nga. Nangga kay ka na mo dam. Ay, salamat, salamat. Sige. Sige dam, sige. Masakit pa, madam? Lain lagi gami. Ah, wala dam nga. Paano siya gudam ka na tubig ni sa dam nga. Gay na, galing pa to sa Maynila, madam. Tubig. Patay pa. Murag. Saan yung gibutang sa tubig? Mura lagi kong Wala dam, tubig ni sa dam. Tubig na dam, Ay, tubig. madam. Guwapa na lang. Tubig kay dam. Magwapa ka nila, magwapa ka ni. Oo ba? Magwapa ni ka ni. Dam, naku, sama. Madam. Plus, dam. Lah. Dam. Dam, nga naman ka dam. Madam. Wala na. Ayaw pagbalag karuha, ipagbalag. Gunita. Ay, ako. Ayaw pagbalag, ipagbalag. Bawas na ba? Ay, wala na may Ayaw way, pagbalag. way ayaw na yung atong amo. Ala ka dito. Dire guys, sandig dire. Ayaw. Ala. Sa tiha. Madam. Anong natawag mo kita madam, oy? Madam. Madam. Sige, kuha na eh. Ayaw, di ma. Madam. Cardo. Stop it. Ang mong bag, idagan. Ha? Ang akong bag. Patay. Ang yellow card. Ang black card. Ato akong visa. Dahil ito na akong passport. Ang yawi sa helicopter.